Higala, kumusta? Sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na di nato malikayan ang realidad nga usahay tugutan sa Dios ang mga kalamidad, ang mga problema o dili paborable nga sirkumstansya sa atong kinabuhi nga mahitabo. Kana wa magpasabot nga gipasagdan ka sa Ginoo o di ba ka gusto sa Dios nga paantuson ka? Kana iyang gitugot haron kita lig-unon labi na gyud ang atong nahikatulog nga relasyon diha sa atong buhi nga Dios igsoon. Kay usahay manggod kitang mga tawo busy kayo ta sa pangitang kwarta, pagpadato, pagpadako sa ato ang reputasyon o di ba pagpanindot sa ato ang mga balay, sa pagkuha sa mga or pagsakmit sa mga butang ng kalibutan na usay malimtan nato ang ato ang Ginoo nga mao'y source sa tanang butang. Kay labaw sa tanang butang ang presensya sa atong buhay nga Dios may pinakanindot gyud igsoon. Muna kawang lang gyud ang tanan natong pagpaningkamot, kawang lang gyud ang tanan nato nga mga napundar ning kalibutan na kay lagi once manggod natugutan sa Ginoo mahanaw ra gyud ang tanan. Usa igsoon ako mga pahimangno hangyo kaninyo dagaig higayon ang atong Ginoo karon sa imong kinabuhi. Balik sa atong buhi nga Dios, ampo kanunay igsoon kay kalimot sangkit nga kanunay pasalamati siya sa tanang butang, problema man kana o dili paborable nga sirkumstansya sa imong kinabuhi, pasalamati ang Dios labi na gyud ang mga nindot nga butang nga buhat diha kanimo igsoon. Magpasalamat ang mga katigayon.